The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature and thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Sa dili pa kita magapadayon sa tuon pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga ikaw mangandam sa imong kaugalingon. Susihay mong kaugalingon higala o igsoong magtutuo. Kuna ka pa ba'y mga sala nga gitinir sa imong kalag? Excuse me. O nga kini mahimo lamang babag sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Hinganli. O isugid lang imong mga sala. Sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, alang kanimo sa bigala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, giawhag ka nga ikaw mudawat o mutuo kang Ginoo Kristo, ingon nga imong personal nga manluwas, o nga ikaw maandam usab. Busa sa hilom magamputa. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nga pasalamat kami kanimo, ninilayan sa mga adlaw ng imong hatag ka na mo, Diyos, pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Ubani kami ng adlaw mo, Diyos, pinagis pagahom sa Espiritu Santo ka na mo. Kaya dili mo kami makasabot sa imong mga pulong kung wala ang Espiritu Santo, nga mao lamang ang bugtong matuod nga magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga ang mga babag sa among nauna o Diyos. Aron kami makapunting lamang sa among pagtutok diha sa imong igatudlo ka namo ni adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw kadiyong tanan mga suki, mga higala, mga igsoong mga Kristohanon. Aniya na sa kita? Ang kapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Niya man kita nagadupot sa title nato, taon-taon na kita nagadupot nini, the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulukon, kulbahinam, unique, sophisticated nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo. Unas tanan, ato namang na silsil gyud ni nga
dunay tulo ka bahin ang plano sa Dios. Okay? This is part of our study. Kaya adto magita magsugod niining plano sa Dios. Tulo ka bahin sa plano sa Dios. Ang una, kaluwasan, salvation. Ikaduha, believer in time, ang magtotoo din his panahon. O ang ikatulo, believer in eternity, ang magtotoo nga tuwa na sa eternidad. Okay, unas tanan, human ka maluwas, ana ay tugon ang Dios na imando kanimo nga ikaw patubuon diya sa kahibalo ug sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Segundo Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? Now, ang usa ka pangutana nako nimo. Unsa man gyud ang nag-una nga tuyo ngano magtuon tas pulong sa Dios? Kini ba nga atong gibuhat? Adlaw-adlaw kita nagatuon sa pulong sa Dios. Unsa man gyud? What's the main purpose? We study God's Word. Aron kita malihiro? Unsa man? There is only one right answer. Ang husto tukma nga tubag niya ng maong pangutana. What is the main purpose we study God's Word? The answer is to make the Lord Jesus Christ real to our life. Nga unta mahimo siyang tinuod, klaro, tataw, tinaw sa atong kinabuhi. Especially today, labi na karong mga panahon na. The more we need to know, the more we need to learn God's Word. Tungod kay lagi niya kita sa panahon sa kadautan. Evil world, ang sistema, the system. Okay? The system of this world is evil. Kaya ato nang naibawan nga, ang pulisa sa Dios, grasya. Unsa may pulisang Satanas, ingon nga kaaway sa Dios. Dautan, evil. Okay? So mo niya ang ingon nimo nga naay unsa nagkaakbang nga away gyud. Sistema ni Satanas, sistema sa Dios. Okay? Naakas taliwa, papilion ka unsa may mong pilion ni duha. Iba po kag resulta kung adto ka mo pili sa evil system ni Satanas, na iba kag unsay resulta. Okay? Na po'y pagkadautan, mga di maayong mga resulta. Whereas pilion nimo ang sistema sa Dios, then maayo pud ang resulta. Now, karon kung panahon na, ang mga tao, ana na sila mga sayop nga mga pasiuna, wrong priorities in life. That's why, mo ni hinungdan, usa sa mga hinungdan, nga ang mga suliran ng kalibutanan nagakadaghan. Okay? More problems crop up ni ining kalibutan og sa personal life sa mga katawhan. Og kining maong mga katawhan nga ana nini naglunang nining mga kadautan sa panahon, nining atong panahon. Produkto ra gyud sila sa ilang desisyon. They are just a product of their decision. You see? Because Christ is supposed to be the only friend, the only best friend of every believer. Mo na nagtuon ta siyang pulong aron masuod pa nato. We become more intimate and closer and more intimate kang Ginoong Hesukristo. So, mangutanan na po ko nimo. Is Christ real to you now? Klaro na ba siya? Klaro na ba si Kristo diha sa mong kinabuhi? Remember, si Ginoong Hesukristo mao lamang ang bugtong manluluwas. Acts 4:12. Ano siya gisulti sa Acts 4:12? Neither is there salvation on any other.
under heaven given among men whereby we must be saved. Si Kristo mao lamang ang dalan ngadto sa Dios. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Si Kristo lamang mao ang gasa sa Dios nganhi kanatong mga katawhan. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. Si Kristo lamang mao ang bugtong paagi to gain eternal life. John 3:16 gyapon. And a lot more. Labihas kadaghan. So, do you know who and what God is right now? Klaro na ba gyud nimo? Kinsa ug unsa ang Dios? Apan unsa man nimo lagi paghigugma kaniya kung you do not know Him? Lip service raman ang atong wa tay alam kinsa ug unsa ang Dios. Mura balag unsa na? Mura nagnaandan lang ba? Diyos lagi labaw magagahom. Pero wa tay relasyon ngadto kaniya. Kaya wa man ta kaila. Ilho nato una ang iyang mga pulong. Pinagis pagtuon niini. Mao na ang sige tagtuon adlaw-adlaw tun-an nato iyang pulong kay ana nato makatuni. Mahibawi, masayri ang iyang planos tong kinabuhi. Unsaon pag kinabuhing haruhay, hayahay, tulid, matarong, okay? Talahoron, gitamod, no ne ang atong buot natong masayran. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Di magkakatuon ni well, tingali mo, mga tarungan ka, nagkaroon ta magkatunan ba sa mga eskwelahan o mga universidad? Of course, na mga moral values. Apan, ang mga spiritual values wala. You see? Tanghang duot sa katawhan ang wagyo'y alamak sa mga kamatuoran sa Dios. Mao na nga we should know who and what God is by studying His Word. Kay kasagaran ka nato ba? Profess to love God, right? But how can you love Him whom you do not know? Wa magtuon siyang pulong magtuon bahin kaniya. We cannot love any person we don't know. Husta? Sao man mo paghigug magtao nga. Wa nimo mailhi o magkakaila. Misnomer mangunang ingon nila ka love at first sight. Wana mga poet ray mohimo niya na pad sa katinuran wa mao na nga gikinahanglan ang pagtuon nimo kinsa unsa ang Dios. Study who and what He is first before you say I love God. Okay? Dili ka takos. Mao bitaw atong gitun-an ang God's essence box. Sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, veracity mo ni ang mga kinaiya sa Dios. Nga kung masag-o o katunan na yun mo na nasilsil na simong kalag, then anha pagkakailag kinsa o unsa ang Dios. Anha pagkaunsa maka panag-iya niya ng katakos sa paghigugma kaniya. Kay He is the only person, perfect person, who deserves our love. Siya ra gyud. So mao bitong itagaan ta sa Dios og limapod ka mga kinaiya nga ipagamit niya alang sa atong pagsimba kaniya. Ang una nini self-consciousness, ang atong pagmatngon sa atong kaugalingon, self-consciousness. Nya na ay pangunahuna, pangisip. Unya na atay kabubuton, volition, na atay tanlag, conscience, ug na atay
emosyon, pagbati. Mao ni paggamiton ta sa Dios niini sa atong adlaw-adlaw pag kinabuhi o labi na sa atong pag-unsa. Simba kaniya. Atong pagtamod kaniya, paghimaya kaniya, paghigugma kaniya, pagsimba kaniya. All of this. Unya, kini naghimo lang ta og silbing review niini kay basig makalimot kanini nga atong hisgutan ra gud ning 7 ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. 7 declared wills of God. Una nini iyang kabubuton, gipadayag, okay? Declared, gipadayag nga kabubuton, nag-una yun nini nga ang tanang tao, mattao pag-usab will be born again. Ikadua, John 3:3, John 3:7, sa gisulti. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. You see? So, nag-unang gipadayag nga kabubuton sa Dios nganhi kanatong mga tao. Ikaduha, human ka maluwas na human ka matao pag-usap. Ang laingan niya na naluwas, nahimong magtotoo, nahimong Kristohanon, atagan kag kinabuhing dayon, imo nga nilista na dito sa Lamb's Book of Life, o atagan kag everlasting life. Okay? Now, ang ikaduhang gipadayag nga kabubuton sa Dios mao nga ang tanan untang mga magtotoo mabinalaan, be sanctified. Tulo ka klaseng binalaan. Nandom ka? Una nini, positional sanctification. Ikadua, experiential sanctification. Ikatulo, ultimate. Nandito na sa langit. Ultimate sanctification. Pagbalaan. To be holy. Okay? That's godliness. Eusebia, ang original nga Greek word. Eusebia. That's godliness. Ano ikaduha nga kabubuton sa Dios? Ikatulo nga gipadayag nga kabubuton sa Dios, declared will, mao nga ang tanan untang mga magtotoo kontrolahon, be controlled by God the Holy Spirit. Unsaon? Pagpa-control, kita magpapuno sa Espiritu Santo, nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Unsaon man pod? Unsay may mechanics, unsay pagi. Ang atong pagsugid sa itong mga sala, ginamit ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, ang gitawag sa in English o rebound technique. Okay? Pagpauntol na ito, balik ito sa sood, sa operational divine dynasty. So, muna ikatulo, that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Kaya kontrolahon ka naman, dumalahon ka na sa Espiritu Santo sa diha nga malimpyuhan ka sa mga sala. Nga imo lang gud ng hinganlan, imong admitihon nga Dios nakasako niini kaganiha mo kana mo kadto. Unya ang Dios matinumanon. Okay? He is just. He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kaya mo kanay mechanics nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Diha mapunan kita sa Espiritu Santo nga we are free from any sin. Okay? Muna ikatulo, ikaupat nga declared will, mao nga unsa? Kita ma-oriented sa grasya. Okay? Ma-oriented. Pasabot nga hanas. I think that's the Visayan translation. Mahanas ta o okay, mura kag mabaid ba? Okay? Mahanas, ma-oriented. Okay? Sa ma-oriented ka sa grasya. Nga kung ma-oriented ka sa grasya, ikaw mapaubsano na. Okay? God promotes the humble but demotes the proud. Okay? Sumo ka nang ikaupat kabuton sa Dios. Ikalima,
kabubuton sa Dios, declared will niya nga ang tanang magtotoo mosalig kaniya. That all believers trust in the Lord. Now, unsa magisulti sa Proverbio 3:5-6. Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Okay? Maunay, ikalima, nga declared will of God, that all believers trust in Him. Ikaunom, bantay, ang ikaunom, it is God's declared will that all believers suffer. Uy, paantuson neta. Kaya nga naman, duha ka klase ang pag-antos. Pag-antos nga disiplina o pag-antos nga panalangin. Okay? Suffering for blessing or suffering for discipline. Ang discipline, mo ni pamtang sa Diyos sa ka magtotoo nga nakarnal, nahigawas. Wa na siya mapuni Espiritu Santo, kay na siya mga sala. So, karnal. Okay? So, disiplinahon siya sa Diyos. So, tulo po ka klaseng disiplina nga bahin, kining tulo ka bahin. 3 levels. Una niini, knocking, warning. Kadua, intensive. Ikatulo, sin unto death. Mo ni nga buot sa Diyos nga ang tanang mga magtotoo unta magaantos pinagi sa panalangin. Suffer by blessing, through blessing. Okay? So mao kana ang kanang ikapila na bala, ikaunom nga declared will of God, that all believers suffer. Unya, ang ikapito, it is God's declared will that all believers be productive. Magmabungahon. Productive. Unsa man nato pag ka-productive kung wala magtuon sa pulo sa Dios. You see? Nilay mahimo. Wa tay production. Tingali na mga production mga tinawhanon. Human production, good works. Human good works nga. Ikumparar ka na sa kanang kugon, kahoy ug dagami nga masunog. See? But God's declared will for all believers is that they be productive. Execute the plan of God and then do the divine good production. Kaya mo kini ang pito ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Ayop din na nimo makalimtan. Onya, okay. Niya po'y pito ka mga provision, pito ka mga pagsangkap sa Dios nga din karato mga magtotoo. God has 7 provisions na ito mga magtotoo. Number 1, Bible. Yan yung Biblia nga itong itunan. Okay? Provision na, pagsangkap na sa Dios. Mao ka na'y unsa? Instruction manual sa Dios. Instruction manual. Kung palintag mga appliances, di ba itong basahon ang unsa? Owner's manual? Instruction manual. Arong makasabot tag unsaon paggamit. Okay? O mo-enjoy ta. Labihan yun. Mupahimuos kita. Gitandi na ito sa itong espirituhan ang kinabuhi. Kung wa kay katakos, di ka magtuon sa instruction manual sa Dios, di ka mo enjoy sa kinabuhi. Ang imo ra yung makita sa mong kinabuhi, miserable. See? Way lami, way unsa, way kahayahay, way kalipay. See? Miserable life. Kaya nga no, wa magtagad sa pagbasa instruction manual sa Dios. Mabito na yung bito nang gi-define ang BIBLE. Unsa to'y basic instruction before leaving earth. Mao na sagad nilang i-define ka ng Bible. Tinoon po na.
It is God's instruction manual. In fact, this is love letter to you, fellow believer, to you, membro sa unsa kaliwatan sa tao. Kitang tanan mo'y rumbo, mo'y unsa target sa pulong sa Dios. Atong pangunahuna. Okay, so unsa katutong 7 provisions for believers? Number 1 is the Bible. Ikaduha, omnipotence of God, the Holy Spirit. Ang iyang pagka-abawang makagagahom sa tanan. Omnipotente sa Diyos Santo. Omnipotence of God, the Holy Spirit. Siya ra ang magtutudlo sa kamaturan. He is the only teacher, the mentor of God's Word. Kini karon nagtuon ta. Ang Espiritu Santo mo ay nagalihok pagpasabot ka nato. Dili kining nagayaw-yaw. Instrumento na siya. See? Wantay ka pa si garbo. Kay gigamit lang ta sa Dios. Espiritu Santo mo yung pasabot ka nato. Sabta ginapagayo. Ikaduha. Mao ka nang ikaduha. Omnipotence of God, Holy Spirit. Ikatulo, nga provision o pagsangkap sa Dios, divine plan for the church. Diyos nun nga plano alang sa simbahan. Kinsang simbahan? Ikaw, magtotoo. You are the church. Every believer is the church. Simbahan. Dili simbahan nga. Building o kung sana imong sudlan diya pagsimba, dili. Each and every believer is the church. Okay? So mo na, divine plan for divine plan for the church sa simbahan. Kita na ay plano sa Dios kanato tagsa-tagsa. Mao nang ipabuhi pa ta. Mao na balik-balikon ta nato na. Ikaupat. Unsa may ikaupat? Right pastor teacher. Tukma nga pastor magtutudlo. Tukma kanang yung imong sibo gid sa imong kanang pangita. Okay? Kay kung imong pangitaon makaplagan na pa nimo ang imong right pastor teacher. So mo ni kaupat nga provision sa Dios pagsangkap. Hatagan kita sa Dios. Kita mga magdudo hatagan kita sa atong tukma nga pastor magtudlo. Okay? Padayon lang po pangita. Kung makakaplag, padayon. God will answer every prayer. Okay, mo na ikaupat. Ikalima, privacy of the priesthood. Ang imong kanang privacy. Okay? Imong pagkaikaw. Kinaugalingnan. Privacy of the priesthood. Kay ang tanang magtutuod-tuod. Pari sa sirdote. We are unsa believer priests. Unsa abot pasabot kining priest. Unsa may lihok sa pari. Unsa may papel. Ang papel sa pari mao nga unsa magarepresentar siya sa Dios o makaduol na siya sa Dios. Automatic na siya makaunsa. He has the access to God. Kaya gano anak na siya sa Dios. Believer priest. Mao nang believer priest ang mga magtotoo. Mao na ikalima. Ang ikaunom, pito man ka mga pagsangkap sa Dios, ang ikaunom, mao na ang logistical grace support. Logistical. Gikan ka na sa military word, logistical. Gikan sa logistics. Unsa may sabot na logistics? Wala ka na mga ammunition, mga armas, mga pagsangkap sa mga sa mga servicemen, military men. Kaya sa mga paglahutay sa panggubatan kung wala sila ng logistics. So, gikinahanglan nga na sila mga logistics. Sama pod nimo magtotoo. Ikaw sundalo ni Kristo. Nga kinahanglan kag logistics. Mao na nga atong mga logistical grace, mao na pagkaon, atong panimalay, ang atong balay, ang atong sakyanan, ang atong negosyo, all this na appeal nis logistical grace, support. Naon say tuyo,
Ibaw kung sa tuyo sa logistical grace support, aron ikaw makalahutay sa pagpuyo ning kalibutan og makatuon ka sa pulo sa Dios, makatubo ang imong kalag. Mao na tuyo sa Dios gitagaan tag logistical grace support. Daghan ka nato nga sige dawat niya di ta mo pasalamat. You see? Mao nang ato gining hinuktukan nga kini mga hinatag sa Dios, dili kita takos nini. Gisangkapan kita. Okay? We have all this logistical grace support. So mao na ikaw no. Ikapito, mao nini ang spiritual freedom inside the divine atmosphere. Na ay espirituhanong kagawasan diya sa sud sa operational divine atmosphere nato atong puloy-anan dinis kalibutan. Oh, by the way, again, akong ipaklaro nga kini is a mental attitude diya sa atong panguna-una. Di mo makita na lugar kung saan diya. Ang lugar yun niya na sa atong una-una. Kining operational divine atmosphere. Mauni normal nga dapit nga itong puloy-anan. Okay? So, mao kini ang pito ka mga provision sa Dios. Alang ka natong mga magtutuo aron sa ingon niya na makapadayon tas pagsibong sunahan o makakinabuhi kita niya ng atong gihisgutan din nga the dynamic spiritual life of believers. Dynamic. Not necessarily dynamic personality. Wala. That's beside the point. It is dynamic life. Spiritual life. So, sa imong pagpadayon ini, pagtubo, pagtuon sa pulo sa Dios din, maka automatic na ni pagtukod nimo sa imong dakbalay. Kiningingan lang in English so edification complex of the soul. Nga mao na ng 5 ka na kaang-ang. Ang una nini is ang unang ang grace orientation. Ikaw mahiluna, makanang hanas o oriented ka sa grasya. Kana that is the kanang laingan sa pagkamapaubsanon. Humility. That's grace orientation. Ang una. Ang ikaduhang ang mao ang imong pagkaunsa. You are the master of the details of life. Ikaw na ang agalon, dili na kang ulipon. Okay? You are the master, no longer the slave. Kanhe, labi na sa huwa pagkamaluwas. Ikaw, slave, rigis mga details of life. Maugi mo pa si una. Kay slave ka Manila. Sige lang kang pangitang mga butang sa nampuy akong paliton. Daghan mo kwarta. See? Details of life. Ulipon kanila. Karon, ikaduhangang nining dakbalay, mo na gitawag nato mastery of the details of life. Master ka na. Dili na ka pa ulipon. Ikaw ni magakontrol unsay imong angay paliton. Okay? Muna ikaduha. Ikatulong ang mao ang imo ng kahayahay sa imong pangunahuna. Relax mental attitude. Relax. Ano sa imong ma-feel o relax? Hayahay, hanoy, hapsay, linaw. Musta? Mao ni mga synonym sa relax mental attitude. Why samok? Why nagadisturbo diha sa imong pangunahuna? Hanoy, linaw, malipayon, apil na diha. Relax mental attitude. Mo na ikatulo nga ikaupat nga tulo ni kakategorya sa gugma. 3 categories of love. Una niini is your love for God. Mao gyud nay maguna. Ang imong gugma ngadto sa Dios kay ikaw na unsa na andan na nimo og na silsil na nimo nga you love God because He first loved us. Nasilsil na nimo. Ato siyang higugmaon kay siya may nag-una paghigugma ka nato. See?
So, love for God. Bertud ka na. That's virtue. Ikaduha, ang kategorya. Love for right man, right woman. Gugma sa tukmang asawa, o tukmang bayi, sa tukmang laki. Okay? Right man, right woman. Doktrina na. Okay? Unya ang ikatulo nga kategorya sa gugma, mao na nang imong gugma sa unsa imong isig katao. That is what we call impersonal love for all mankind. Impersonal. Ang iya ngadto sa Dios personal. Okay? So, I hope nasabtan mo na. Og karon adto sa ikalimangang tuwa na kasi ikalimanga kanang level nga mao na ang perfect happiness. Hingpit ng kalipay. Okay? Imo nang matagamtaman na. Hingpit. Lami na yun ang kalipaya nga imo. Kay iyahan na sa Diyos. Automatic nang ihatag sa Diyos diyan imo. In fact, it is spontaneous ra na. Once nga makakabot ka na niya na, unsa? You are a winner believer. You are now an invisible hero. Okay? Nakabot nimo ang sunom-bunom, ang pleroma stage. Pleroma, gikan na sa pleroo nga pulong, Griego nga pulong. Pleroo, to fill up, filled, puno ka na. So, mao na ang edification complex of the soul. No. Okay, unsa to atong gingon sa Christian way of life? Unsa definition? The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a what? A supernatural or spiritual way of life. Okay? Execution, I mean. It requires a supernatural, spiritual way of execution. Kaya itong ibuhat, matinga ang kalibutan. Grabe, mamoy, kada adlaw. Di ba mo mabuang anang inyong gitunan? Magkatawa lang ta na kay murag karaan kansyon na nang ingog mga buang. Well, buang sa Biblia. Kini ang pulong sa Dios, huna-huna sa Dios. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ, ting atong gitunan. Besides, kini mga unsa mystery doctrines nga atong ipangtunan. So mao to, the Christian way of life is a supernatural way of life. Og na ay unsa, pila man ni ka-requirements. Unom, okay? Unom, ka-requirements, panginahanglan, nga aron ikaw makakinabuhi nining maong matang sa talagsaon, dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. Una niini, kinahanglan imo na himuon nga kanang batasan, routine. Okay? Batasan na nga routine kining pagtuon sa pulong sa Dios, batasan na. Nabatasan naman niyo? Oh? Have you made it as a routine? Kada adlaw magasunod ka, magasubay ka sa ining atong gitunan. Mao na routine. Ikaduha, organized life. Organisado kanang gipahiluna, pinahiluna o pinahapsay nga panginabuhi. Okay? Tiyaw mo, unsa may imong bation o hapsay imong panginabuhi. Hapsay, why disturbo, why nagasamo. Okay? So, ayahay. Mao na yung organized life. Ikatulo, true scale of values. Ang tiduod gyud matuod nga unsa sukdanan sa mga mahinungdanong butang. Unsa may mahinungdanong butang? Pulong sa Dios. See? That is
supposed to be your true scale of values ang pulong sa Dios. Kay mao nay sukdanan sa imong kinabuhi ingon nga anak sa Dios. So, true scale of values, pulong sa Dios, may pasiuna, priority, number 1. Kay kita kong mga tao, tagsa-tagsa ka na to, natay number 1. Pasiuna ba? Sakto ba ng binisaya? Pasiuna? Priority ba? Namang yun tayo mga priorities kinabuhi. Alang kanimo bana ang imong priority, imong asawa. Alang kanimo asawa ang imong priority, imong bana. Alang kaninyong ginikanan sa inyong priority, inyong mga anak. Okay? Natay priority. Ang uban, mga priority nila, unsa? Sige lang gamit na nilang mga Facebook kung sa mga iPad, unsa na dihan nilang mga social media. Karong panahon na, daghang nga hungog na ni anak, nga nakalimtan nilang labing importanteng butang nga maong pulong sa Dios. You see? So, mao na nga, ikatulo na, true scale of values ang pulong sa Dios. Mao gyud atong number 1 priority. Kay mao bitaw na ihog. Unsa man na sa Mateo 6:33. Unsa gisulti? Abrihin ang Biblia nimo. Mateo kapitulo 6 versikulo 33. Matthew 6:33. Unsa gisulti diha? Seek ye first, unaha, pagpangita. Seek ye first the kingdom of God. Ang pasabot yan, tun-i ang pulong sa Dios. Kay mao na ang makatunan nimo ang kingdom of God. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, ang iyang pagkamatarong. And all these things shall be added unto you. Kining tanan, pasabot mga detalye ng kalibutan, kamtangan, sa pa, kahilayan pa. Way labot ng kahilayan, kay iyahan sa kalibutan. Ang pasabot, ang mga unsa, imong mga pangandoy, imong mga tinguha, mga damgo, idugang pagyod niya na. Unahan lang yun ang Diyos, o iyang gingharian. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So mo nang true scale of values, pulong sa Diyos. Ikaapat na requirement, making good decisions from a position of strength. Paghimong desisyon, making good decisions, paghimong husto, tukma, maayo, nindot nga desisyon, make good decisions from a position of strength. From the position of strength. Unsa na position of strength? Operational divine dynasphere. Nga mao yatong puy-anan, ingon nga mga magtotoo. Puy-anan din is kalibutan. It is a mental attitude. Okay? So muna ikaupat nga requirement sa Christian way of life. Ikalima, ang imong persistence, imong pagkamakugihon, mapadinayunon, mamantingali na binisaya, nga murag synonym, mo na ika-5. Ug ang ika-6, mao na ang perseverance, ang imong pagkamalahotayon, masubayon, persevere, mapaningkamuton, mao ni ang unom ka mga gikinahanglan aron ikaw magakinabuhi ni ining Christian way of life, which is a supernatural way of life. Kini atong gitunan, the dynamic spiritual life of believers. So, di man ni nga kining tanan nga itong ipangisgutan na sud ni sa plano sa Dios. Okay?
nani sa plano sa Dios. Og ang plano sa Dios gi kanang define kini nga the best and the highest. Kinanindutan, kinalabuan. Gawas pa niini, kining plano sa Dios is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. Upat na. Problem, unsa? Maila nimo nga, uy, niya may problemang umaabot. Mailhan nimo. Ikaduha, pinagi sa pulong sa Dios, ha? Kining plano sa Dios ba? Ang ikaduha, maka-anticipate ka, makauna ka. Yan ang maong problema nga umabutay. Mao ni ikaduha. Ikatulo, problem preventor. Mao ni panalipod, pugong. I think that's the right Visayan. Magapugong, prevent sa maong problema. O ang ikaupat, mao ang pagsulbad sa maong suliran. Plano sa Dios na. Nasud na sa plano sa Dios. Di man ni nga ang Dios mao siya ang tigmugna. He is the author of winners. Na kung buot kang mahimong mananaog, then sunda kining iyang mga tugon, iyang mga mando, his mandate, his kanang pasidaan kanimo because of his love for you. Nagapadayon gayon siya, malahutayon, makukihon, matinumanon sa iyang pagsangkap kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan. Dili kay sa tanan nimo gusto, dili lahi na. Mana kung magampo ka, ayaw ampuin ang imong gusto, ampuin ang imong gikinahanglan. You see? Nabitaw na sa Philippians 4:19, sa gisulti. Pilipos 4:19. My God shall supply all your needs according to His riches in Christ Jesus. Ayaw na kalimti nga bersikulo. O gawas niini nga siya mo'y tigmugna sa mga mannaog, ang Diyos mauray bugtong tinubdan sa mga promosyon, sa kauswagan. Siya He is the only source of promotion. In fact, God is in the business of promoting believers who are who have the capacity na takos na, angayan na. Okay? Well, ato naman yung gipanghisgutan ni taod-taod o ato ni ipadayon ugma. So ayaw kalimot, subaya lang ang sumpay nining atong gisgutan nga topic, the dynamic spiritual life of believers. Magampod ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagsangkap kanamo nining adlaw. Pagtudlo kanamo dugang pang mga kabaturan nga sarang namo magamit adlaw-adlaw aron kami makasugakon sa pagtagbo og mga suliran. Ginamit ang imong 10 problem solving devices nga kini imong pagsangkap wa gayoy pagsipyat. Salamat Ginoo niining tanan. Bani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, lala kami pagbalik niining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga grasya gikan kanimo. Ubani kami, dada kami ugma sa mao gihapong higayon. Daghang salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kay tanan mong giampo. Amen.